Sukad karon mga higala, kung makantigo mo ining mga butanga, dili na gyud mo maproblema sa inyong panglawas. Kantigo lang mo ni ini. Muna nga itudlo ko na ako sa inyo ang akong nadiskubrihan sa nature, no? Kadamo ko naman ning gi-vlog kini siya bulak sa blue ternit, kini sabana, kini mangga. Unahon na to ang blue ternit mga kagilaan. Sa ako nang ginaingon nga kini mopahinlo sa mga arteries nga padulong sa imong kasing-kasing kanang mga bara na maglisod ka ginhawa kulbaan ka. Tangtangon ani usa pa nga benepisyo niini maipod sa mga bata. O yun man maayo ka nato nga mga dagko nga mutaas ang atong memory, no? Memory enhancer. O kining dahon sa mangga mga kiglaan, daghan kay control niya ang imong blood pressure, sugar, labaw sa tanan mga kiglaan. Ang imong creatinine iyang inormalize. O na siya. O kining ginseng leaves mga kiglaan to control your blood sugar. No, daghan pa ni siya dinhi mga kiglaan. Ug do na tay kining likod-likod, no, kini isagulang kuning tuyo pait pero tagsara ko minuman ni mga kiglaan sa usa ka bulan kausa, no? Na siya bunga luyo sa iyang dahon, nya ang iyang dahon murag ipil-ipil o murag pug tamarindo, na siya gitawag nga likod-likod. Ug to apas ilalom init naman, no, dili ni nato makuot. Ug kini siya kidney stone breaker, no, nay mga bara-bara sa inyong mga kidney katang inyong gipangkaon nga sobrang parat, ayuhon niya. Kining sabana anti-cancer, kining dahon sa miracle fruit, tanang sakit ulian mga kigalaan. Muna nga mintras wala pa mo'y sakit, practice na gyud mo inom ani kay lisod pud niya kuhaon kung ang inyong sakit makagamot na. Muna bitaw giingon nga prevention is better than cure. Kini siya nga mga healing power igsuon gikan ni sa kinaiyahan. O kini siya naara gyud sa atong palibot nga atong magamit. Gituyo ko ni tungod kay naa na ko'y experience ini sobra na sa tulo ka tuig nga kanunay ko gainom ani kaduha or kausa sa usa ka semana. Kaluoy sa Ginoo ang mga normal nga mga sakit sama sa hilanat, ubo ug sipon wala na gyud ko maka-experience niya na mga kagilaan, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Tungod kay kung himo pud ani uban na nato sa pagampo, tungod kay ang Dios mo ay nagahatag sa mga enzyme ani nga mopaayo ug mopalig-on sa atong immune system mga kagilaan, no? Kung do na mo itawa-tawa, pwede po ninyo sagulan, ug do na pud mo mga sinaw-sinaw o gitawag sa Tagalog nga pansit-pansitan, pwede po ninyo sagulan. Pero ting init man diri-diring dapita, wala ko kakita. Muna nga nagmantinir lang usa ko ni ini mga kigalan, kay ang akong tuyo ug tumong nga makainom ko ni ini tungod kay aron nga ma-maintainer nako ang kahimsog sa akong panglawas mga kigalan. Ang ato lang buhaton atong isalig kanunay sa kahitasan ang atong makinabuhi tungod kay wala tay mahimo kung wala ang iyang panabang. Salamat sa inyong pagpaminaw og naglaom ko nga makakuha mo og daghang mga butang. Ayaw mo katapol, no, sa pagbuhat ni inis paglaso tungod kay dako gyud kani kay katabang, labi na gyud sulod sa imong panimalay. Kanang uso nga mga sakit karon sa palibot pwede maprotektaran ang imong mga anak, imong pamilya niining maong mga dahon. Tungod kay gitawag kini siya og kuan mga kikilaan 7 powerful herbs nga kanunay nato nga ginahimo mga kikilaan. Ato lang puli-pulihon. Kung naay mga bata ayaw mo pagsagol niining likod-likod kay pait, no, alang lang nis mga dagko. Pero kung gusto mo nga moinom usab sila, himo nga walay pait. Pero karon ako ra may moinom niini, akong gibutangan og pait mga kila. Salamat ug ang Dios magpanalangin sa matag usa.